Ubay-ubay tagatagan o pagtagal sa tuga programa karong buntaga magkakasikas na sa ato sa local ug national labi na kagahapon kadlaw mga sukitig paminaw adunay gipahigayon no nga hearing in line sa flood control scam projects mga kaigsonan. Digitambungan kini no sa 18 Marines mga kaigsonan no. Adunay tension kagahapon kay while aga mga senador no nga katog nagtuo mga kaigsonan nga nagpabilin gapon sila nga majority lead by Senate President Peter Alan Cayetano mga kaigsonan. Ilam yung gidayon ang schedule sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nga gipanguluhan usab mga kaigsonan ni Senador Rodante Marcolita. Kagahapon ni lead mo sa quorum si Senadora Pia Cayetano. Alam natin tension kaghapon while pa-enter sila sa Senado mga kaigsonan. Doon na allegations nga gitukmo daw sila ni DLG Secretary John P. Crimolia but hugdanon kini nga gihimakak ni John P. Crimolia kay matod pa niya mga kaigsonan nga wasa na nokmod. Oy, kuha na siya kanang ano na nagtukmod niya. Hello ko na. Ato isusgutan na karon mga kaigsonan kay doon ay mga expose usab gagi pagawas ang mga ex-marines mga suking tigbaminaw sa manay katuhuan ba ni or dili. Nausay posibilidad nga motibo nila. No? Unsa magyud ni ang legalidad mga kaigsonan kay si Attorney Ferdinand Topacio sa Legal Counsel no, sa PDP Laban nagtinguha ni karon kang ipaabot ito sa Korte Suprema mga kaigsonan ang validity sa quorum nga gihimo lead by na napili nga Senate President pro tempore nga si Sherwin Gatchalian mga sugidig paminaw while iyon sila nga sila mo'y kining sakto mga kaigsonan kay naabot sa 13 ka mga senador ubos sa majority pinanguan luhan ni Senate President Peter Alan Cayetano. But sa habig usab no sa ni-claim nga laig nga majority pinagi ni Gatchalian mga kaigsonan sila po'y nagtuo mga kaigsonan nga sila may majority. Adunay mga kalibog mga kaigsonan mo nagdaghan ang libog karon nga panahon mga ingon sila nga naunsa naman ni Senado sa Pilipinas. No, mo na nga ato ni Tokyoon karon taon-taon kay aga Integrated Bars of the Philippines mga sugitig paminaw no. Independente ni sila non-partisan mga kaigsonan ni pagawas usab statement nga ang nahitabo nga quorum last June 3 mga kaigsonan di napili nga isip Senate President pro tempore si Sherwin Gatchalian mga kaigsonan usa ka valid usa ka proper nga quorum to mga kaigsonan din usa mo gud gilahi mo lagi site no kung balikaw na to nga naisgutan na kagahapon gi-site nila ni katog babalikan na to 1935 Constitution katog Abilino versus Cuenco mga kaigsonan while kadig pundok, grupo ni Cayetano mga kaigsonan nag-cite sila sa 1987 Constitution mga kaigsonan. Ato lang isusgutan karon taon-taon og unsay posible nga nilugdangan mga kaigsonan ning padayon nga krisis karon sa Senado mga kaigsonan kisa may alaot ani, no? Ang alaot ani ang katawhang Pilipino mga higala. Tumikan kay daghan ta mga pinding karon nga mga balaod non nagpadayon usab nga pinding wa pa specific ka kanus ay masugdan impeachment trial mga suking tigpaminaw para mahuman ani mga kaigsonan kay daghan kayo ta nga mga i-priority karon nga panahon nga mga balaod non mga resolution para sa welfare sa katawhang Pilipino. Importante yung kinsa gyud mo lead ana. Kung ang ayan gud nga mo pagawas og desisyon ang Korte Suprema mga kaigsonan aron no kani mga conflict mga nagbangi mga kaigsonan no mahatagan ning igong pagtagad. Atutang na mga kaigsonan 30 minutos sa nakalabay ang alas 7 sa kabuntagon. Ato ga panghatagan usab ning mga kasikas sa ato mga kaigsonan ay adunay 17 anyos nga usa ka babaye dito sa Naga City ang nakigparty ni mga kaigsonan sa Kadibo mga kahigalaan nga matod pa gilugos daw kini mga kaigsonan no kay nakig-inom mga higala mo na to nga pahinomdom bitaw no sa to mga tinun-an na kaning paginom-inom wag yun ay klaro nga kapaingnan mga kaigsonan. Labi na gyud kaning kababayin-an nato no kay mahuhubog na mawa sa kaugalingon mo nang mag-i-anticipate ato daan ang posible nga mahitabo na mga suking tigpaminaw aron dili mahitabo anang hitabo sa bang adunay gipanglugos. Katapos mag-date sa mga hilit nga lugar.
Tung awag usab sa mga ginikanan, no, kinahanglan ato ning pamonitoron ang atong mga anak para atong mapakgang ni sila o sa posible nga panghimuon nila magsuroy-suroy sila mga kaigsuonan. Kagapo po kadlaw di sa ato mga sukitig paminaw si former Cebu City Mayor Michael Rama ni dangulo ni sa kaning rally mga kaigsuon Duterte rally inline lagi mga suking tigpaminaw aning pagtawag, no, call out mga kaigsuonan sa nahitabo nga quorum last June 3 nga usa ka illegal kuno to mga kaigsuonan mo ning karon daghang pang mga kalibog ani mismo gali ang ubang mga senador naglibog usab kisa magyud ang tuhuan, no, kay sila magyud nagtuo sila nga sakto ang ilang quorum mga suking tigpaminaw. Muna ang makadesisyon yun ani ang Korte Suprema mga kaigsuonan. Samtang napaskaraw sa gaso ang mga diskaya, no? Ag banaw gasawa o lain pang 8 ka mga nalambigit sa Bulacan Flood Control Project mga kaigsuonan. Gipasakan sa Office of the Ombudsman malulos mga kaigsuonan, malulos trial court inline and malversation and graft charges nga gipangatubang ani nila mga suking tigpaminaw kay daw na lagi ni mga allegations mga kagalaan nga nakadawat og mga proyekto, no, nga kining maingon nato taman ra sa drawing mga kaigsuonan. Sometimes si Senator or maingon na to, Senate President yung tawag to ani. Bisan pa man doon ay lain pa nga ni-claim usab nga Senate President mga kaigsuonan Peter Alan Cayetano gideklarar ni nga persona naning grata dito mga kaigsuonan sa Negros, no? Pinagi usab ni Representative Julio Ledesma IV mga kaigsuonan. Inline ko nung nagbalik-balik, kung mga binuhatan, kung niya mga sukitig paminaw ba. Kaya ito pa na dito sa House of the Representatives mga kaigsuonan. Mao po nagibuhat mo na ikaron nga di na ako no pwede mo tunga dito. Yung tunga dito Senador Cayetano. Bolero! Di juga katahak dito napitan. Mo na ilaga saad mga kaigsuonan, no? Okay, so mo na mga panghitabo mga kaigsuonan. And then, Philippine National Police usab positibo na mga sukitigpaminaw nga masulban nila kaso mga kaygalaan sa pagamisig sa Bungiros kay nagigilayon sa bang ahinsya mga sukitigpaminaw para ilag masayran, no? Dunay mga forensic investigation, adunay gipanghimo nga makuting investigation aron pagdetermine kato mga gipanglabay nga mga mga tao kuno dito sa Taal Lake mga kaigsuonan. Guban pa ito panigsudisgutan sa tuga tulumanon mga sukitig paminaw. Ato sabi sigutan kay aduna po'y lain nga expose ni si Senador Erwin Tulfo nga matod pa niya mga kaigsuonan. Laing senador ang mutapon diha sa ilaha kuno nga pundok no sa majority kini po sila majority mga suking tigpaminaw. While kagahapon usab, no, gibatikos ni, no, si Senador Rodante Marcolita gumikan kay ialagi ng giingna ng mga Senate media nga tigdawatan kuno kwarta bayaran mga kaigsuonan. O wanag na nga wapo nagdugay. Pipila ka oras kaghapong adlaw na ngayog pasaylo ay lagi pagpatuyang sa magibati dia Senador, no, Senador Marcolita kay kaning media. With all due respect sa uban niya, magsulting sa tunod magsubay ni asa ang sakto mga kaigsuonan, no? Gibarugan ni ang kamatuoran pagsulti, no? Nagtuo ang mga sakop sa media nga ingon ana lahi dili taon mi ingon ana ha. Oo ko na.
Ato susgutan na kay base na impluwensya po ganing mga gipang storya sa mga ex-Marines nga dagha mga gipanghatagan og binalita no nga kwarta mo na nga lahi ni mga sakop sa media kay nasayo ta labi na din sa ato no sa Sugbo mga kaigsonan. Nasayo ta tong mga kaubanan sa media nga mga bultan ligdong og ng tarong mga kaigsonan. At isugutan usab karon taon-taon mga sukitig paminaw kay daghan mga expose karon ang mga ex-Marines nga adunay gipang deliver nga mga malita lakip usab mga presidente, anak sa presidente, house speaker, uban pang mga senador, but og tanaw nila ni nga gilimod gisalikway mga kaigsonan. Si Representative Laila de Lima ningon nga usa ni kamatang sa diversion aron paglayo no sa impeachment trial mga kaigsunan. Ato na isusgutan karon karon taon mga kaigsunan usay posible nga motibo no nagsulti ba na sa tinuod or namakak. Dili po ta ka-decide diha dayon mga kaigsunan nga tinuod ang sulti, di po ta kaingon nga dili tinuod. Og unsay posible nga nilugdangan ning padayon nga crisis conflict karon sa liderato sa Senado mga kaigsunan.